Ang mga sulpot sumala pa nila, ang Dios lamang ang makapasaylo og sala. Wala kay supak niya na nga ang Dios lamang ang makapasaylo og sala. Pero dili kita makabuot sa Dios nga ang Dios maghatag og dakong otoridad sa iyang mga pari nga makahimo sa pagpasaylo og sala. Mabitaw ang mga paring Katoliko, basang muhatag sila og absolusyon sa katao nga nangumpisa di ginamengon nga gipasaylo na ka, sumala na ako kay sumala pa nila ayaw magtuo. Nga naman kay pareho na nato na tao. Pero sa dihang mo pasaylo ang pari, mayroong gani gipasaylo ko na ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, gi-invoke niya ang iyang authority na iyang nadawat gikan mismo sa Dios nga mo'y nagsugo kanila sa paghimo sa pagpasaylog sala. San Juan kapitulo 20 bersikulo 23. Sumala pa sa Ginoong Jesucristo nga atong Dios ug manuluwas, ingon pa niya si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo, si bisan kinsang sala nga dili inyo pasayloon, dili usab kini mapasaylo. Dios na ang misulti ana. So si bisan kinsa nga dili mo tog, di mo dawat ni ana, gi-question ninyo ang otoridad sa Dios nga mihatag siyang kaparian sa otoridad sa pagpasaylo og sala. Okay?